Mayat ata impasana ka balong. Naasim mo ante kanya sa mga impasanak. Ay, kaya mayat kapag sa eskwela ang tatay. Italang na yun, ante. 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 Nya, Jay? Ante, alak man ka na jiwalis tambo ko na ni nanay. Nagulo na. Natin na, oh. Thank you, Bagam ante. kininanay mo, thank you, ah. Ay, wan, ante. Sige, ante. Ay, balong, gulo na may Ante. Sika, aji kwa, aji pasang awan na aji mistrong. Uy, ante. Ang pangitin pasana ka. Maumuma siguro kanya ko na, ante. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Kaya mayat ata impasana ka balong. Naasim mo ante kanya sa mga impasanak. Ay, kaya mayat kapag sa eskwela ang tatay. Italang na yun, ante. College ka? Uy. Mayat ata ano ka. Makalpas ka mo. Uy na, ante. Lalaing nga maa. Uy, nante. Lalay. Nyang arti ko tatati alalam. Ante na yung ulis tambo, ante. Nakakagigil ka. Nyang arti ko tatati alalam. Ante na yung ulis tambo, ante. Nyang arti ko tatati alalam. Ante na yung ulis tambo, ante. What? Nako, ante, ah. Ay. Ay, Diyos ko. Nakapsot na talaga tibutik ng ubing. Sa pala ko makapasamot ti kalit sa aging ubing. Kaya po. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.